Kanila siya nga video. Ako ning gihimong eksklusibo para sa mga higala o mga brad nako nga nalulong sa lain-laing makadaot nga bisyo. Labi na sa mga nagsikigsuyop og syabo. Apan gusto na makagawas gikan sa mga gapos sa demonyo. Mao ni ang unang buhaton ninyo. Unas tanan isurrender ang kinabuhi ninyo ni Kristo. Pangalagad mo sa Ginoo kay siya lamang ang makapabag-o nato. Bisay unsaon nato paningkamot nga mabag-o pero dili nato apilon ang Ginoo, dili kita mabag-o. Apan kung atong apilon si Kristo, ang atong kinabuhi nga lulong sa mga makadaot nga bisyo, mahimo kining mabag-o. Ug ang ikaduhang buhaton ninyo, likay sa inyong mga barkada nga mga bisyoso. Labi na katong mga barkada ninyo nga sigigsuyop og syabo. Kay bisan unsaon nato maningkamot nga mabag-o, apan dili ta mulikay sa atong mga barkada ang bisyoso. Dili gyud na mahitabo nga kita mabag-o. Kay matud pas balaang kasulatan, ang pakighugoy-hugoy sa mga daotang kauban makadaot sa atong maayong pamatasan. So kung kinsa nga atong giuban-uban, kanunay